nga libro. So karon magtuon kita sa rules of interpretation. Importante kay kani unsaon pag-interpret sa Bible. Now, before kita magpadayon, mag-pray sa kita. Lord, salamat sa imong time gihatag nimo kanamo. Hinaot nga kami magkatuon sa imong pulong. Ginoo, pasaylo kami sa mga sala. Salamat kay Ginoo sa mga kaalam nga gihatag nimo kanamo ug sa mga nanan-out, taga ay mga ug kaalam Ginoo sa pagsabot sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, today, our topic is about rules of interpretation. Now, before kita magpadayon, unsaon paghubad sa pulong sa Ginoo, ato sang tun-an ang mga important terms, mga definitions and important terms sa pagtuon ni aning rules of interpretation. Unang-una is revelation, ikaduha inspiration, ikatulo inerrancy, authority, illumination, interpretation, and systematic study. Now, karon, unang-una is revelation. Unsay revelation? Revelation means unveiling. Now, kung unsay gitago, ipadayag. Mao na ang revelation. Busa bitaw na kitay book nga revelation. Kaya ang mga tinago, gipadayag. Now, ang definition sa revelation is the process by which God has made known to men a knowledge of Himself, His works, and His will, and the content of that knowledge. Now, ang meaning sa revelation sa atong pagtuon is usa kini ka proseso nga ang Ginoo nagpadayag ngadto sa mga tao mahitungod sa usa ka kahibalo. Kahibalo mahitungod sa iyang kaugalingon, kahibalo mahitungod sa iyahang mga buhat, kahibalo mahitungod sa iyahang kabubuton, unya kahibalo mahitungod sa content ni anang mga butanga. Now, mao na ang revelation ha. So, pero mga igsoon, naay duha ka klase nga revelation, no? Gitawag og unang-una is general revelation, ikaduha is special revelation. Now, unsa man ning general revelation? Ang general revelation mao kini kana bitang pagpadayag sa Ginoo pinaagi sa nature, mao kana ang general revelation. Ingon pa sa Bible sa Psalm chapter 19, the heavens declare the glory of God. So kung walang tao ka sa heavens, sa stars, sa moon, sa sun, makita nimo ang power sa Ginoo, ang glory, ang beauty sa Ginoo. Makita nimo nga, yes, mo ni ang work sa Ginoo. Mo ni ang timailhan nga ang Ginoo is existing. Kay nindot kaayo ako nakita sa langit. Walay tao makabuhat ani. Walay aksidente makabuhat ani. Dios lamang. So, gipadayag sa Ginoo ang iyahang kaugalingon, ang iyang power, ang iyahang works pinaagi sa nature. Gitawag kini og general revelation. Ikaduha is special revelation. Unsa man ang special revelation? Kining special revelation usa kini ka specific way of God in revealing Himself. Pinaagi sa unsa man? Pinaagi sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa Bible. Nakoy Bible diyan eh. Kini nga Bible is Catholic Bible man kini siya. Napugoy sa klase mga Bible napoy Bisaya nga Bible, no. Nga na magina no basta kaswanon tadagan tag Bible sa balay. So, mao na ang ikaduha nga way sa pag-reveal sa Ginoo sa iyahang kaugalingon, sa iyahang will, sa iyahang works, sa iyahang tanan, no. Pinagi sa written word, no. Ay napada ikatuluan ni mga igsoon ay sa special revelation duha din ikabuok. Una, God's word, ikaduha katong ato ang Ginoo nga si Kristo Jesus. Word mangyapon si Kristo Jesus dili ba? Gipadayag ni Kristo Jesus kung kinsa ang amahan pinaagi sa iya. Di ba nangutana si Philip sa John chapter 6 nga gusto sila makakita sa amahan? Sa tubag ni Jesus, siya nga nakakita kanako, nakakita na sa amahan. Now, wala ko share sa tong video mga igsoon para ato kining mapadayag sa uban nga mga tao. Mangutana ko sa inyo ha. Nakailan na bagayod kamo sa Ginoo? Na-reveal na bagayod sa Ginoo ang iyang kaugalingon sa inyo ha? Lantaw sa langit, lantaw sa mga bukid, lantaw sa mga kadagatan. Makita nimo nga binuhat kini sa Ginoo. Gapadayag kini nga Ginoo is existing. Basag Bible,
makita nimo naa gyud ang Ginoo. Nayo sa ka scientist nga nag-ingon ba nga dili jud ko motuo nga naa gyud Ginoo. Ang iyang kauban nga scientist ni ingon, kumuadto daw kuno ka sa space, lantawon nimo ang Earth, ang Moon, ang stars, makita nimo lingin kaayo, gwapo kay lantawon sa layo. Makaingon ka nga kung wala may Ginoo, kung lantawon nimo ni mura og makahimo gid ta, makatuo gid ta nga naa gyud Ginoo. Imposible nga walay Dios nga nagbuhat niani. Naa gyud nagbuhat niani. Now, mao kana mga igsoon. Now, ikaduha is inspiration. Now, inspiration. Unsa man ang inspiration? Inspiration is nagpasabot og God breathe. Gininhawa sa Ginoo. Meaning mga igsoon, ang pulong sa Ginoo is inspired, no? Ang pulong sa Ginoo is gininhawa sa Ginoo. Ang source sa pulong sa Ginoo is ang Ginoo mga igsoon, no? Now, unsa ang inspiration? This is the preservation of God's revelation of Himself. Content in written form, inscripturated revelation. Now, mo kini ang pagpreserbar sa Ginoo sa pagpadayag sa iyahang kaugalingon. Now, ikaduha, una is divine source. Of course, ang divine source is ang Ginoo. Ang human agents, kato mga writers bitaw, mga human writers, Mateo, si Marcos, si Lucas, si Juan, si Moses, mo na sila ang human agents. Sila ang gasuwat sa pulong sa Ginoo. Apan sa pagsuwat nila, gi-move sila sa Holy Spirit, no? Gi-move sila, gi-influensyahan sila sa Holy Spirit. Nga mara bitaw kanang boat bitaw nga nasa dagat, nga gihuyupan sa hangin. Nga ang hangin mo igadala sa direksyon, no? Sa boat, no? Ingon ana pud mga igsoon ang work sa Holy Spirit sa dihang nag-move siya sa mga tao. Ano ginaingon sa 2 Peter chapter 1 verse 21 and 22, no? So kini mga tawhana, si Moses, si Moses, si John, si Matthew, they were guided along by the Holy Spirit without suppressing their personalities. Ang uban ba gahuna-huna nga kini kuno mga writers sa Bible mura og mga robot kay ginapasuwat sa Ginoo sa iyahang pulong nga murag wala sila'y buot. Wrong mga igsoon. Kini mga tawhana sa pagsuwat nila sa pulong sa Ginoo, naagyapon ilang personality, naagyapon ilang kinaiya isip kung kinsa sila, pero sa dihang nagsuwat sila, gigiyahan lang sila sa balang espiritu, gi-influensyahan lang sila sa balang espiritu, aron nga ang ilahang pagsulat walay sayop, gikan gayod sa balaan nga espiritu ang ilahang pulong. By the way, ang author sa balaan nga pulong is ang balaan nga espiritu. Ang mao man nag-ingon sa 2 Peter chapter 1 verse 21 to 22, no? They were moved by the Holy Ghost or Holy Spirit. So, kini matawhana, no? They were guided along by the Holy Spirit without suppressing their personalities, no? Like being driven along by the wind. Atong basahon sa Acts 27:15, atong basahon, atong isa na ko Bible. Acts 27:15, akong basahon ang pulong sa Dios. Hello, may gabi, no? Mag-greet sa dita sa mga nananaw, no? Before kita magpadayon. Wala man lagi nag-comment. Pag-comment na mo mga igsoon. Hain yung mga comments. Doon taon na ako sabi. Okay. Gipaningot naman ako. Naman to electric fan pero gipaningot gyapon ko. Inayas akong Facebook eh. Ignay kayo akong Facebook. Facebook Live. Tang. Di ko makalantaw sa comment ninyo. Sao na lang ni. Di na ako mo mag-greet. May gabi sa internet nga naglantaw. Di na ako mabasa yung pangutana. Unta na yung pangutana. Paningot na siguro. Unta na ay mabasa na ako dre bar. Makita na ako yung pangutana. Din ako matubag. Ba?
Gawas na. Di siya magawas. Okay, napahalang mo dyan. Okay, Acts 27:15. Basta magawas ng taod-taod, no? Acts 27:15. Ingon pulong sa Ginoo, og sa gianod ang sakayan, og wala na makasungsong sa hangin, nagpahanot kami og ginapadpad. Now, kini ang time nga silang Pablo ginapadpad sila sa hangin, no, sa dagat. O wa sila ka kuan, di sila kapiog sa hangin, no. Gidala gid sila sa hangin padlong diadto. So ingon ana po daw ko ng mga igsoon ang pagsuwat sa balaan, pagsuwat sa mga holy men of God, no, gianon gituhuyop sa hangin. Pero conscious gyapon sila. Now, katulo, Holy Spirit ang author, no? 2 Peter chapter 1 verse 20 and 21. Akong basahon ang pulong sa Ginoo sa 2 Peter. Ang pulong sa Ginoo nagaingon. Mapuntag na may Bible sa inyong kiliran aron mabasa ninyo ang ako ang giingon di ani. No? Ingon ang pulong sa Ginoo, sa hingbaluan kini una sa tanan nga walay bisan unsa nga tagna sa sulat nga nagagikan sa kaugalingong pagsaysay. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, kundili ang balaang espiritu, ang balaang mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo, no? Walay tagna sa Old Testament, sa Jeremiah, sa Isaiah, walay tagna nga miabot nga gikan lamang sa ilang kaugalingon nga pagsaysay. Dili to ilang kaugalingon nga mga ideas o mga kahibalo. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kababuton sa tao. Dili to kababuton nila nga magtagna-tagna sila. Kababuton to sa Ginoo, gigiyahan sila nga ilaha ka ng buhaton. Kundili ang balaang mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. So mingsulti sila tungod sa giya, influensya sa balaan ng Espiritu Santo. Now, ang pangutana, kinsa man ang inspired or unsa man ang inspired? Ang writer or ang written word? Ang uban gatoo nga ang inspired daw kuno is ang writer. Wrong mga igsoon. Ingon sa Bible, all scripture is given by inspiration of God. Ang inspired mga igsoon is ang written word. Gitawag kini og verbal revelation, no? Words were inspired, not the writers. Ha? So, okay, pero ako mga tanong sa inyo, ha? Kini bang atong mga Bible karon? Kini. Bisaya, bugna ba yan nga Bible? Nay bugna nga Bible sa Shopee, gipalit ko ni sa Shopee. Mga 400 kapin. So, bugna Bible ni. Kapo ba yung bugna Bible? No? Basahan na ninyo. Bugna. Bugna. No? So, bugna meaning revelation. So, karaan ni siya nga Bisaya nga Biblia. Now, inspired ba kini o dili? Naigaingon nga, King James only, kaya ang King James is inspired. Wrong. Dili inspired ang ato ang mga Bibles karon. Kini. Hinoon gipreserbar kini sa balaan nga espiritu. Nga sa pagkopya, dili mausab ang doktrina o ang mga ideas nga naa sa Bible. No? Pero dili na kini siya inspired. Ang inspired is ang original nga Biblia. Katong bitong scroll, katong linukot ba? Mo to inspired. Pero kini mga igsoon is dili na ni siya inspired, no? Pero ang pulong niya ni mabasa nimo is pulong gid sa Ginoo, walay sayop, napreserbar gihapon ang iyahang mga kamatuoran. Prueba katong Dead Sea Scrolls, no? Tigulang na kaayo gikumpara ang Dead Sea Scrolls ug ang Bible karon nga time paglantaw nila sa Isaiah 53. Uy, anindot. Mao gihapon ang idea, mao gihapon ang mga verses, mao gihapon ang idea, mao gihapon ang pagkahanay, walay sayop. Bisan og hundreds of years, og thousands of years na naglabay.
Now, hinay jud ako ang Facebook, hinay. So what shall I do now? Ay nara. Pastor, tuon ko sa imong share karon. Okay, si Dudes Isko Sar. Dayon, Janbert Lilaawan. Sa gianod ang sakayan og wala. May gabi sa imo Sunbird. Sonia, may gabi ma, may gabi. Dayon kang Roy Honkalada, may gabi. Daghang salamat. Amen. May gabi. Ayong gabi pastor, first ko dito. Bear, maayong gabi sa imo ha. Salamat sa imong pag-appeal sa atuang Bible study karong gabi. Now, ikatulo is inerrancy, no? Una is revelation, ikaduha is inspiration, ikatulo is inerrancy. Inerrancy is gikan sa word nga no? Error, no? Inerrancy walay error. Ang buti ba sa butan ni is the Bible is without error as originally given by God. Ang Biblia wala siya sayop katong original bitaw nga gihatag sa Ginoo nga scroll, wala gito sayop bisan kamay. No? Kaya nga naman, pulong gud sa Ginoo dili ba? Now, atong basahon, inerrancy is limited to the words of the original manuscripts. Ang katong wala gyud sayop bisan gamay, limitado lamang para sa mga original. Kini dili man ni original. So naay mga spellings na yan nga dili insakto, no? May mga spellings ba? May mga words nga dapat dili na mo ang translation pero mo gibutang. Pero katong original, wala gito siya sayop. Pastor, masaligan ba nato ni karon? Oo, masaligan nato ni. Pero naay mga Bibles mga igsuon nga di nato masaligan. Ngano man, kay naay mga verses katong bitong Bible bitaw nga pula, katong Gideons. Naay verse niya to, nalimot ko. Matthew 7:23 bakad do? Nga giumit ba? No? Giumit. Ito nga verse ha. Alaot ka mong mga pari kay maunay. Nalimot ko mga igsoon pero giumit. So, atong makita, giumit meaning giwala, gi-erase ba? Imbes na sa original pero giwala, no? Nalimot ko sa ito nga verse, pasaylo ako. Pero akong nabasa kadto sa unang panahon. Now, giwala. Nagpasabot nga naday mga book, mga Bible karon nga naikuhaon, no? Napuidugang o kana sayop mga igsoon. Dili kana insakto. So ang Bible na to karon is naay kasaligan, naapoy dili kasaligan. Kining bugna Bible kasaligan kini siya. Dayon katabi tawong NASB, NASB. Kini. Ay ko makaya. NASB, ESV. Unsa pa? Dili kay ko gasalig sa kuan. Kini bitawong NIV nga Bible. NLT, okay gyapon ang NLT pero murag explained na bitaw siya. Labi na ning Amplified Bible. Pero pagbasa na ko sa Amplified Bible man, explained na lagi, gi-amplify na ba ang gamay nga idea gipalapad aron mas masabtan. Insakto man doctrinally correct man. King James Version, okay, King James Version. Pero dili ta King James only mga igsoon. King James also ta, ha? Now, inerrancy is limited only to the original manuscripts, not the copies. Copies man kini ato karon. No, ayaw nga pagdebate ha nga kini wala gyud sayo bisan gamay. No, nay mga sayop ani nay mga misspellings. Sama sa Ilyas, itong mga kuan, sayop ang mga pagka-spell ba. Not the copies or translations except as they accurately render the original. Pwede nga ang imuhang Bible karon wala gyud sayop bisan gamay kung ang iyahang pagka-translate equivalent yun sa original nga writing, no? Sa Hebrew, Aramaic, Greek. Na yun, okay. Now, authority. Ano siya authority? The authority of God's Word is higher than man's traditions, church teaching, philosophy, and personal opinions. Now, ang buti ba sa butan is, ang Biblia adunay taas nga otoridad.
dapat tumanon siya. Labaw pa kaysa tradisyon sa man. Church teaching, philosophy, and personal opinions. Ay, nako. Na ako'y nakita nga kanabitang dito sa Bukidnon. Nakita nako sa usa ka dako gayud nga simbahan sa Bukidnon, sikat nga simbahan sa Bukidnon. Nabasa ginako ang ilahang sa gani nga niya. Constitution and bylaws. Nakita nako dito mga igsoon nga Board of Deacons, ang ranking ba? Board of Deacons, pastor, dayon, mga members. Ang members ang pinakaubos og rank, ikaduha ang pastor, ang pinakataas is Board of Deacons. Unta na otro na nila, dako ra ba nga simbahan sa Bukidnon. Dili ko mamasangil kay nabasa gid nako right sa akong mata ang ilahang Constitution and Bylaws. Mas dako og ranggo ang mga diakono sa ilang simbahan kaysa ilang pastor sayop. Kay kung basahon nimo ang Hebrews 13 verse 17, ang ruler, ang pastor, mao'y adunay highest authority nga tao diha sa inyong church. Siya mao'y subordinate, no? Siya mao'y under ka Jesus Christ. Si Jesus, din ang pastor, no? Jesus, Holy Spirit ng pastor. Then, ang mga deacons, ang mga members tayo. Actually, balik ganit ang mga igsoon, no? Di ay. Ang servant dapat magpakaubos sa mani. Ingon na Jesus, dili ba? Sa dihang iyahang gitapuhan ang tiil ni Peter, no? Si bisan kinsa nga gusto mahimong leader dapat magpaubos. So pinakaubos ang pastor, dayon diakono, dayon ang mga members. No. So, mao kini mga igsoon. Sa inyong simbahan na ang pastor po dili po Lord sa church. Ang Lord sa church si Jesus. Ang pastor is a servant sa church. Din ang mga deacons, din ang mga members, servant gyapon sa church. Pero ang dapat pinakamapaubsanon ang mga diakono o ang pastor. Now, pastor, may mas labaw ang pulong sa Ginoo or tradisyon? Argoy. Ang uban, nag-ingon sila nga kulang-kulang kuno ang pulong sa Ginoo. Makumpleto kuno ang teaching sa Dios, pinaagi sa pagpuno sa tradisyon. Mga igsoon sayop ka na. Ang Bible na ay complete authority o higher authority kaysa tradisyon. Ang tradisyon, madawat lang na siya kung kana siya nagsubmitar sa Bible. Pero gani, kung ang tradisyon wala nagsubmitar sa Bible, mga igsoon, sayop ka na. For example, nga tradisyon mao kini. Si Maria daw kuno ni kayab padulong sa langit nga wala siya namatay. Wala man na mabasa sa Bible, mga igsoon. Ang Bible lang sulti nga doon na lang may duha ka tao nga nikayab sa langit nga wala niagig kamatayon. Una-una si Enoch, ikaduha si Elijah. Si Jesus ganit niagig magkamatayon, dili ba? Pero naay tradisyon nga nagsulti nga apil po si Maria wala namatay. Wrong. Si Maria namatay gihapon. No? Kaya kung wala pa siya namatay, gusto mo sa Bible nga nikayab po siya padulong sa langit, dili ba? No. Sa pagilain ba nga tradisyon. Daghan pa nga tradisyon. Now, kung kana nga mga tradisyon isupang sa pulong sa Ginoo, sayop ka na mga igsoon. Church teaching, philosophy, and personal opinions. Dili opinion sa inyong chairman mo ilabaw sa church. Dili opinion sa dato sa inyong simbahan mo ilabaw sa church. Dili opinion nimo mo ilabaw sa church, kundi ang opinion sa pulong sa Ginoo mo ilabaw sa church. Kay pulong na sa Ginoo. No? Now, okay. Wala lagi na comment ba? Hain naman ang nag-comment. Illumination. Mo kini ang pagdanag mga igsoon. Pangalitan imong mata. Spiritual eyes nangit-ngitan. Ang pulong sa Ginoo, ang balaang espiritu mo ay magdanag sa imuha. Illumination meaning, it means to enlighten and refers to the ministry of the Holy Spirit in enabling believers to both understand Scripture and accept it as truth. For example, mga igsoon, wala ka kasabot kung unsay buti pasabot sa John 3:16. Usa man buti pasabot aning for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nga sa bisan kinsa mo tuo kanaya, dili man naglag apan makabaton og kinabuhi nga wala katapusan. Di ko kasabot ani usay meaning yan eh.
Magampo ka sa balang espiritu, o dayon ang balang espiritu mo ay mohatag kanimo og katin-awan kung unsay meaning sa kamatuoran. Bali mo ni ang pag-open sa imong mata nga nangit-ngitan. Gitawag kini og illumination. Work sa Holy Spirit. Bayon. Ikaw, interpretation. The determination of the meaning of the biblical text when it was originally written. So, unsa interpretation? Mo kini ang pagtumbok, no? Determination of the meaning. Pagtumbok sa meaning sa usa ka text, biblical text. Pinasubay sa kung unsay original nga meaning niya sa pagsuwat. Dili kay kung unsay meaning nato karon aning nga statement may atong gamiton sa pagwali. Wrong. Ang atong buhaton sa interpretation is mao ni. Ato ang adtuon ang karaang panahon nga kultura, teaching ug ilahang meaning ana nga verse. Dayon kung unsay meaning ana nga verse sa ilahang nga time, atong dalon sa ato nga time ug muna atong i-teach sa mga tao. Ang prinsipyo nila sa unang panahon ana nga verse, atong kuhaon, dalon karon nga panahon ug itudlo sa mga tao. Mao na ang meaning sa mao na pamaagi sa pag-interpret sa Bible. Dili kay atong interpret ang Bible pinasubay sa kung unsay meaning nato nga time ana nga verse. Gitawag kining study og hermeneutics. Is a technical name given to the rules of interpretation. Atong basahon ng Acts 8:30 to 35. Mga maalamon kini nga mga tawo kung basahon na. Si Filipe midalagan ngadto kaniya ug hingdunggan kini nga nagabasa kang Isaias nga manalag na og miingon, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang eunuch nagbasa sa book ni Isaiah, pero wala siya kabalo kung say meaning sa iyang ginabasa. Si Philip midagan padulong kaniya og miingon nga, kabalo ba ka kung say meaning sa imong gibasa? Og nag-ingon siya, unsaon ko paghimo kung walay usa nga magtudlo kanako? Og gihangyo niya si Filipe aron mosakay og mulingkod sa loyo niya. So, Filipe, sakay diyan ni. Singa niyo Filipe, sakay diyan ni. Og ang bahin sa sulat nga gibasa niya mao kini. Sama sa karnero siya gihatod ngadto sa patyanan ug sama sa nating karnero nga mama sa atubangan sa mag-aalot ingon niini siya wala magbuka sa iyang baba. Isaiah 53 ang inyong basa. Sa iyang pagpaubos gikuhaan siya sa iyang paghukom ug kinsa ba ang mag-aasoy sa iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi gikuha gikan sa yuta. 34 og mitubag ang eunuko kang Filipe og nag-ingon, nagapakiloy ako kanimo kinsay gipahinungdan niini sa manalagna. Ang iya bang kaugalingon kun ang uban bang tao? O gibukan ni Filipe ang iyang baba o gisugdan niya sukad nini nga sulat iyang gimantala kaniya ang maayong balita ni Kristo Jesus. Kining gibuhat ni Filipe sa 35 mao kini ang interpretation. Gisaysay, gisugdan, gimantala niya kung unsay meaning sa Isaiah 53 nga gibasa sa Ethiopian eunuch. Mao kini ang rules of interpretation, no? Okay. Katapusan is systematic study. Unsa kining systematic study? Unsa kini ka orderly logical procedure or approach for studying the Bible to determine its meaning and apply its truth. Unsa kini ka pagpasunod, logical nga pamaagi sa pagbasa sa Biblia o pag-study sa Biblia aron makita nato ang tinuod nga meaning ug ma-apply nato ang kamatuoran nga naa diani. So mao kini makikisunan ang buti pa sa sa systematic study. So pasunod, no? Orderly. Dili kay study na po dito, bara bitaw og kana bitaw kanang balon bitaw nga bisan asa mo lukso pag ibutan mo bang lukso dito. Genesis diri, Salmo na po, Revelation na po, dito na po, no? Ang systematic study is orderly. Kung love ang mga topic. No? Kung Genesis, series sa Genesis. So, mo ka na ato ang topic karon nga gabi mga igsoon. So, kung ako may mga pangutana, ako lang tawon ba kung nabay mga
pangutana di ani. Salamat sa inyong pamaminaw mga igsoon. Salamat nga nag-ampo. Kung ngay nag-ampo man atong nagsakit ko, ngayong semana kagiluas ko, salamat sa mga nag-ampo. Okay. Isuda ka ilang taon sa wano? Hmm. 57 comments na. Pwede akong mabasa ang mga comments. Good job, Pastor. Oh, good evening, Bernabe Pusudan. Good evening, Walter Oberio. Oy, ko ang amigo. Manggabi dia sa imuha. Pamalit na mo sayang sa nina. Kadagan sa nina nga baligya. Walter Oberio. Dudes Iscosar. Salamat sa mga pulong, Pastor. Oy, may gabi dia sa imuha. Angela Yape, good evening, Pastor. Juliet Inday, may gabi, watching from Malaysia, kalayo man nimo. Juliet Inday. Queen Binosilia, good evening, Pastor. I'm watching here in Abu Dhabi, UAE. May gabi dia sa imuha, Queen. Dayon. Pastor, Panther. Pastor, na ba nabasa sa Bible nga pastora? Hala, wala ko yung nabasa nga word sa Bible nga pastora. Pastor lang. Paul Tabligan. Yung gabi, Pastor, God bless. May gabi. Mavena Yepes Fuerzas. Pastor, please help pray for Marina Gamit to be healed from mild stroke. Thank you. Uy, hala, na mild stroke. So, kung nakauli na si Embalay, kinahanglan yun na siya o ginagmay nga mga exercise para mabalik ang iyahang movements sa lawas. Kung dili bitaw ni mo exercise bitaw ng kuan, kan bitaw na paralyzed bitaw. No. Masa na-paralyze ya, na-stroke lang, pero wala paralyze. Kung dili mo iana-ana ang mga na-paralyze nga mga joints mo, kuko na, dili na nimo maana, straight. Na kinahanglan gid na siya exercise. Wala ko kaapas po, wala kaapas. Joshua Picaldo, galos you, Pastor, from Maigo, Lanao del Norte. Oy, God bless, Joshua. Bernabe, naminok na bro, from Davao City. Oy, may gabi, Kuya Bernabe. Lang, Maniha Ate. Watching from Zamboanga, Sibugay. Uy, watch Sibugay. May mga baligya nga ukay-ukay mga igsoon. May mga taga Sibugay, Zamboanga, gawga pamalit. Kaya ako may check out. Uy, may gabi Uy. Walter Oberio, may gabi, Galos Pastor. Amen. Marlon Kendipa, may gabi, Pastor. Mavena Yepes Fuerzas, may gabi. Mao pa'y pagdala sa hospital, Pastor. Mao ba? Atong iyan po. Kaya mao pa kayo pagdala sa hospital. Uy, stroke. Kaya ba? Good evening, watching from Leyte. Uy, mayang gabi sa inyo, taga Leyte. So, salamat kayo sa inyong pagpaminaw karon nga kagabihion. Basta namin pangutana nga ato ang matubag. Mga pangutana nga, simple. Pwede po lisod-lisod. Depende sa makaya sa ako ang kahibalo. Now, so, sunod nga adlaw, ugma, Book of Revelation ang atong tunan. Now, mga atong tunan sa ugma, mga igsoon, Book of Revelation. Hinaot nga naka mo ugma gihapon. So, ato nang lahi-lahion ang putahe para nga nindot bitaw. Watching from Laak, Pastor. Oy, okay. Prayer request, Pastor, sa akong pag-umangkon nga naghubag iyang atay, Norman Umamalin. Thank you, Pastor. Mas maayo bitaw kung mag-prayer request bitaw mo. Inyong i-message sa ako, i-message niyo sa private message aning nga page aron akong maampuan. Kay diri kay murag malimtan ako ning uban di ani nga mga basa. Basta na uban apa prayer request pero wala na basa. So atong iampo ang pag-umangkon ni Maria Rosber Umamalin. So, maayong gabi sa inyong tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga naa ka mo nakatunan karon nga gabi. No? So, this is a Truth Bible program. Mag-pray kita. Lord, salamat sa imong paghatag ka na mong kaalam. Salamat sa imong pulong among tun-an karon nga kagabihion. Hinaot nga naa kami makutlo ni ani. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So,
Maayong gabi sa inyong mga tanan. Pastor, pwede padala sa pag-pray mo, Pastor, kay mag-exam ko sa ini na September 22 para sa Korea. Gitawag na siya, Pastor, nga IPS topic. Mao ba? Sa Korea. Mag-on ka diadto. Unsay trabaho nimo diadto? Paul, Tabligan. Watching from Bohol, Tagbilaran, Diod. Peter Paul, may gabi, Pastor. Fairlin, watching from Laak. Ronnie, may gabi, Pastor. God bless you. Ug salamat po sa pulong sa Dios. Ronnie Mamada from Saragi Province. Maayong gabi. Virgin Mary Rojas. Salamat, Pastor. God bless. Oy, Laling. Ikaw niling ba? So, maayong gabi diya, Ling. Ako na yung kababata. Nagbata, gid may ani nga kauban. For factory worker po, Pastor. Okay, factory worker. Oy, ato nang yan po. Nga, safe ang imong pag-work di adto ug makapasar ka sa topic, IPS topic nga exam. So, maulan ka na ato ang... Ay, salamat, Ma'am Verna Yepes. Pwesa. No? Salamat sa pagsubaybay. So, maayong gabi sa inyong tanan. Ugma sa Book of Revelation na pud kita. No? Ato makita kung sa ang mga i-reveal ba sa Ginoo sa iya nga pulong. Labi na kay end times na karon, mahal na kayo gani ang ba kanang dollar ba 57, amot pila na ang dollar karon, 57. Kunya ang init bitaw, dili na susama sa unang panahon. Grabe gid daghan ang init karon. Kay kato bitawng mga ship sa karaang panahon nga nalunod. Uy, nito nga sila kigamay ng tubig. Katong Ginoo nga sa tuwa nga nailalom sa dagat, nito nga na po siya tungod sa pag-ubo sa tubig. Dayon katong bitang mga tunob sa mga dinosaur sa unang panahon, na marka dinigahi ang kanang panas. Murag simento bitaw sa sapa bitaw. Paghubas sa sapa, lawom kay nga sapa, pero paghubas sa sapa, ito nga ang mga tunob sa mga dinosaur. Init jud kaayo mga igsoon, init na kaayo. O ang tubig ka hubas na. Excited ko maminaw sa okay. Tama gyud, Ma'am Vesa. Wapo gyud paminaw ng Revelation. Rose Ortega namok. Uy, may gabi diha, Ma'am Rose. Kumusta naman si Stephen Ray? Akong amigo, si Pastor Stephen Ray namok. Katubi taong nabalian sa tiil na nagupok yung diyan apilyang naong. Okay na ba ka siya, Ma'am Rose? May gabi Sonia Labrado Brigole. Unsay kalainan sa Holy Ghost ug Holy Spirit? New Bible Learner. Ang Holy Ghost ug Holy Spirit pareha lang na mga igsoon. Pero ang patsada gid nga pag-translate sa pneuma spirit man. Pneuma is spirit, no? Dili kay ghost, no? Kay murag ang ghost bitaw murag connote siya og something kahadlukan. Actually spirit, no? Spirit. Dapat Holy Spirit, dili Holy Ghost, no? Mao kana maison. Base sa kung pagtuon sa pulong sa Ginoo, no? Ang dapat nga exact nga pag-translate niya na is Holy Spirit, dili Holy Ghost. Mura kana sa mga igsoon kanang Holy Spirit ug Holy Ghost, the third person sa Trinity, ang balaang espiritu. Jimmy Lumingo. Maayong gabi, Pastor. Please pray for us na ami sa mission work diri Agusan. Pray, Pastor. Uy, maayo kay trabaho mo diya sa mission work. Hinaot nga magpadayo mo diha dili magpadala sa kalisod sa kinabuhi. Paul Tabligan, Pastor, thank you. God bless bisan sa family mo, Pastor. Amen. Hinat magka-family na ako. Magpaampo po ninyo nga maminyo na ako. Kaya gusto nga ako maminyo. Kung ang palalablayo, no? Prepare po ko og sapi para iminyo ay. So, mag-pray ko nga magka-family na ako. Okay na daw, Pastor. Uy, maayo, ma'am. Follow-up check-up niya Wednesday. Please pray. Amen. Ito yan po. Unsa oras o, Pastor, ang revelation? Mao gyapon Bro Walter Oberio, mao gyapon alas 8 sa gabi. Pastor, naa ko'y pangutana ba? Naa ka nabawaan nga version sa Bible nga medyo klaro, point to point ang words nga niya about sa adlaw igpapahulay? Book sa Bible,
Bible version sa Bible nga medyo klaro, I mean point to point ang words. Now, bisang mabasa ka sa King James version, naaman diha ang adlaw igpapahulay. Klaro man gihapon diha. ASV, NASB, klaro gihapon diha ang adlaw igpapahulay. Now, so adlaw igpapahulay. Actually mga igsoon dili gina pwede debatihan ang adlaw igpapahulay kung abay sakto Sabado ba o Domingo kay shadow na maguna sa past mga igsoon. Basta kay magpahulay lang ka, no, nga magsimba, magdayeg ka sa Ginoo, okay man niya. O ang importante gid mga igsoon is mao kini. Si Kristo naa sa imong kasing-kasing, imo siyang gidawat isip imong Dios og manluluwas. Kay kung naa kay Ginoo sa imong kasing-kasing, luwas na ikaw, anak na ikaw sa Ginoo. Ug ikaw nakapahulay na diha kang Kristo Jesus. Kay si Kristo mao man ang Sabat. Si Kristo mao ang pahulay, mga igsoon. So kung gusto kang makabaton og pahulay, dawata si Kristo, dumuol ka kay Kristo, pasud sa imong kinabuhi, ug ikaw makapahulay sa imong kalag. Mapayan ni Kristo, come unto me, kamo nga nabugatan, and I will give you rest. No? Si Kristo ang pahulay, mga igsoon. Amen. Amen. Lynn de la Cruz. No? Salamat sa atong viewers, no? Butog 49 ka mga viewers karong gabi. Salamat sa inyo, ha? Hinaut nga ugma, magapaminaw kamo sa pulong sa Ginoo mahitungod sa sa Book of Revelation. Napabaylain nga mga be. Walter Oberio, Jonaber Tabligan. Okay. Amen, amen, amen. Ay nga gabi sa inyo, ha? So, dahil ang takutob karon nga kagabihion, watan niabot og 1 ka oras. No? So, dahil ang takutob karon nga gabi, hinaot nga kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. This is a Truth Bible Program. Bye-bye. God bless.